dyan sa atong mga media practitioners. Diya po bito nimo makita kasama Ramil ang kredibilidad aning PD Mejia. Kay ang mataghabig nga media mituo man sa iyang imbitasyon. Misanong man sa imbitasyon mga kasama. Kay kung nakita pa nila nga si PD Mejia na ay po'y gamay nga political lining, di man po manungha itong mga kaatbang po sa politika. Ay, nakita nila nga, oy, si Colonel Mejia mga kasama, independente ni. Gani ang iyang pagka-instalar isip OIC Provincial Director, why politikong nag-back up. Usa nga nakita sa mga media mga kasama, respetado si Provincial Director James Buslig Mejia. Kinegi, dyan sa atong mga media practitioners. Bueno mga kasama. Kuskus, batikos, batikos, batikos. Pulso ng Bayan kasama Ramil, Shilbert Dundel sir, may buntag. Pulso ng Bayan sa Kuskus, batikos. Go ahead, Sir Bert. Mayong buntag kasama ng Archer, kasama ng Ramil. Good morning, Bert. Wala ko ka balo atong ito. Meeting to Melo katong nagkaipon ng media. Nagka-tapok niadtong adlaw nga Biyernes, Bert. Lagi na pasa po na ko diri sa Facebook nimo nga maulaging sila. Wagi ko kakuha na to bantay. Indo tunda to kudakan. Oo, tama to Bert no. Ang akong ikasalmod ani kasama Ramilo kasama ng Archer. Mora gyud ako yung itanong sa kono na sige gyud ba nga kanang naata sa media atong purpose just to serve magyuna the public for unity. Yeah, kung atong paandaron lang ang atong pagkatao, di gyud kaligayan nga daghan gyud ang mahimong kontra. Okay, kung mabirahan ta sa wayon ta o react mabudayan ta. So, mahulog nga alunay mainit nga diskusyon lang mahitabo. Pero kung atong sabton yun ang atong limitasyon isip mga tao, dili lang kay sa media ni siya nga mura o reminder. Dili sa tanan yun ni siya. Kung atong sabton ang atong mga limitasyon nga kita mga tao, doon naman yung mga kasipanan nga may himo. Nga kung pananglit ako na ako'y sayop, murag sakit po kay paminaw na ko nga sawayon dahil ko sa uban. Pero kung dunay mo sabot na ko nga sige lang kay tao raman na si Veritas kana si Shilbert. Basig nakalimot lang siya pero magkaunahuna na siya iyara po ng kurian. So wala ko sawaya, wala ko pasakiti. Murag tamis kaya na ko, labi na kung ma-realize na ko, inisiyop ko niya, wag yung ko nila on sa ao. Let nga ako rin yun nakakorek sa kong kaugalingon. Murag tamis kaya na paminahon ba? Nindot kayo? Oo. So, mao po na ato untang bansayon sa media nga, kung doon na manggali mga kasaypanan na to, di lang dayon mo, atake lang dayon, magsinabtanay lang. Pwede manggaling na to, istoryahon ang hingtungdan nga, atong kinagsaon lang bagyot Ramil ba kasama Ramilog Archer nga dulo na to, istoryahon na to kung sa may murag diferensya nga may pakita lang yun na to ang love sa matag usa nga magtinabangay ta nga magkapot ang kanang gitawag na to kamatuoran o kung sa insakto. Tiroda. I think nindot na kayo na no murag mawala na yun ang panagpinggil just to concentrate lang yun to the service of the public para sa kahiusaog nabati nako ang maong kuan ba kasama ng Ramilo kasama ng Archer ba nga diri sa atong istasyon sa RMN murag maog yun na ang target na to no kay wala man yun tayo dapigan nga usa ka partido pikas paminaw na to nga matagaan jud ang matag side nga maka-airy sa ilang gustong i-air no without judging ba sa unsa sila kada lang sa siguro partial ang akong ikasalmot karon kasamang Archer o kasamang Ramil. Thank you, Bert. Pulso ng Bayan sa Kuskus, batikos. Ito na sa mga Archer ang bulawanong mga pamahayag no ni Shilbert Dundoyano alias Veritas. Nga sa kanunay, nangindahay na maghiusa gining media sa dakbayan sa Dipolog mga